ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. O ako nga dako nga pagtahod sa ato mga kadakuan sa South Philippine Union Conference, ilabi na usab sa ato mga administrators o mga directors. Ilabi na sa nakalain-lain nga mga administrators sa nakalain-lain mission o conferences palibot dinhi sakop sa South Philippine Union o sa tanan usab nga Hope Channel Radio, Hope Channel TV o sa tanan nga maabot ni nga malabay bisan pa man sa GSAT, no? So atong gikalipay dako nga adunay daghang mga kaigsuonan kay gilaan nga na blessed ani nga programa og nakadawat kami sa inyong mga feedback og amo usab nga gikalipay inyong kada segundo sa pagpaminaw niini. Og gihangyo ko kamus pagduko sa inyong ulo magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban kanamo. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin nga di na among naangkon sugad pa kaniadto. Lord, ako nagampo alang sa tanan mga nagsunod din yung programa, panalanginit sila tanan, nga makaangkon usab sa kaalam, gikan kanimo. Panalangini, padalay mo balang spirito, amo nang ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bueno, ato unang igret ang atong mga higala din, mga amigo nato sa kanilaing lugar, no? Brother GC Cañete, si Brother Jay Salcedo, o kang usab sa ako nga mentor, si Pastor and Mrs. Galarpe. Nakaroon sa Estados Unidos maing hapon ka natong tanan diha na ay daghang mga amigo nato diha din na nako manganlan tungod sa kadaghan, no? Labi na usab sa ato nga nagdumala diha sa mga lain-lain ng mga churches na usab diha si Ayan Katoliko maing hapon kanimo pastor, no? O sa ato nga mga kaigsuunan diha, no? Bueno, arita sa Facebook niya din si Van G. Pasagi, mayong hapon pastor og Hope Channel. Thanks for this ministry. God bless us all. Watching from Tennessee. Okay, dinini sa America. Og live kita karon sa tibok nga kalibutan pinaagi usab sa Facebook. Katong dili makahigayon sa pagtan-aw sa live, duawa lang ninyo ang ato nga Facebook's last Pangutana pastor. O baka mudagan mo dito sa YouTube. Kay ato maning ilabay, late lang usahay og duha ka mga siguro o sa kasimana, no? O dini usab na gani na diyo sister ni si Sister TC Noblesa ato nakita dire. Nasa dini si Rizal Len, hello Pastor Chris, God bless, no? Ingon siya dini, you always mapasalamaton kaayo ko pastor sa Ginoo pastor tungod ani nga ministry. Me God bless you richly pastor. Lindy Arellano Kaduyak, mayong hapon pastor, malipay jud ko magsunod sa imong program pastor, na miss nako tungod sa kabisi. God bless you pastor and more power, watching from Sharjah, United Arab Emirates. Hazelnut Lee, good PM pastor, watching live from Singapore. Abot-abot na sa lain-lain lugar. Si Sister TC Nobles Pineda, warm regards from your brothers and sisters in Kuwait. God bless you and your ministry, Pastor Chris. Okay, dagan salamat kayo, Sister TC, sa imong kaayo, sa tibuok ninyong church, tungod usab sa inyong pag-contribute, sa pag-suporta usab dinhi sa Hope Channel. Labi na usab sa makugihon nga gapaminaw matag Martes o Huwebes. Niya usab dinhi si gitawag nato Nel Mikabalo Silmaro, mayong hapon pastor. Paki-explain lang pastor diha sa Mateo 28:1 sa Greek duwa di ay ang sabaton. Ato ning entertainon ani igsuon, no? Ako sa niunahon ning nakabinbin nga mga puntana, mao man guni argumento usay sa gitawag nato Roman Catholic kay duha lagi kuno ka Sabbath diha, ang usa kuno mao ang Domingo. Okay, ato na siyang lantaon sa Greek word nga sabaton. Okay, arisa dinhi sige Anthony Medina Filia, silo pastor. Watching her from Jeddah Kingdom, Saudi Arabia. God bless and more power. Niya din si Helen Flores Tolenteno. Hello, watching from Dubai. Niya sabihin si gitawag natog Anthony Medina Filias. Okay? So, daghan salamat na si Julio Tomarlas. Daghan salamat sa inyong pagduwa usab ka nato din sa Pangutana pastor. Bueno, maginahinay na kita sa gitawag og pagpanubag sa mga pangutana nga nadiri. Gikan sa 0926 101 7970.
Pastor, mayong hapon diha nimo. Ako si Vin, Pangutana nako, Pastor. Asman nimo mabasa kung panahon sa adlong ipagpahulay? Mugawas, no? Mugawas ang tao unya magdala pa jud og mga bag og magluto kay mabasa nako sa Biblia nga akong panahon sa adlong ipagpahulay wala man kay buhaton din dili pod ipagawas sa balay kung panahon sa adlong ipagpahulay. So nagisgot siya may tungod sa adlong ipagpahulay, nagisgot siya kanang gisgutan din sa kung wala ko masayop kanang iyang gina-refer ang Exodus kapitulo 16. Mahitungod sa luto diha, whenever ato naman ang gipanghisgutan sa mga uban na itong episode, ato i-focus din ni Igsoon kining paggawas sa balay. Kaya ato naman ang naisgutan itong mga niaging episode ang mahitungod sa pagluto. Okay? So, atong tanahon, Igsoon, ang Exodus Kapitulo 16. Bueno, sumaugya pong paagi kung gusto mo, manawag, tawag lang mo, aron maka-follow up usab mo sa mga pangutana nga inyong gidahom-dahom nga daw nalibog mo mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. So arita, mahitungod sa imong giingon nga gitawag na tog balay, dili manggawas sa balay. Naka na sa Exodus 16:29, mao ni gagamiton sa mga tao nga allergic sa gitawag na tog adlaw pagpahulay. Mato pa nila, ngano ka mong Seventh-day Adventist, kontinuon mo, nagbantay sa alam yung pagpahulay, ngano din sa Exodus 16:29, ngano nga naging din ay dili manggawa sa balay, kamong hanggawa sa man sa balay. Okay, atong tanawan. 29, tanawan ninyo kay niya si Jehovah naghatag kaninyo sa adlaw nga igpapahulay og tungod ni ini, siya naghatag kaninyo sa ikaunom ka adlaw og tinapay nga alang sa druha ka adlaw magpuyo ang tagsa-tagsa sa iyang paloyanan og walay bisan kinsa magagula gikan sa iyang dapit nga sa panahon sa adlaw ipkapito. Okay? So muna yung lang gignon nga dili magawas. Now, ang tubag ani igso naragyapon sa context. Dili ta dini atong i-focus gamay sa Exodus 16. Now, ang background ani Exodus 16, gikan sila sa gitawag na tug ilim, unya niabot sila dini sa gitawag na tug igsug sa sin, unya ano sa sin, tunga-tunga ng sin igsuon sa gitawag ilim og Sinai. Og mo na atong mabasa sa 16:1 atong masaod. Og mipanaw sila gikan sa Elim og ang tibuok nga katilingban sa Israel katilingban sa mga anak sa Israel mindangat sa kalimingawan sa Sin nga diha sa tunga-tunga sa Elim og sa Sinai sa ikapulo og lima ka adlaw sa ikaduha nga bulan. So gikan sila gabiyahe gikan sa Ehipto, abot sila igsoon sa Elim, hantod paingon sila din sa Sin, nga sunod din na namuhunang gitawag natong Sinai. Now, nga nung gi-record ni, tungod kay adunay sitwasyon igsoon nga gusto ang ginumusulay kanila. Nga diin kay ang uban, gabagot-but man nga lami itong pagkaon dito sa Ehipto, kay ang gihatag bungod sa ilan ining panahon na igsoon ang mana. Okay? Unya, gitagaan sa sila guntog. Now, atong tanawin ang versikulo 4, igsoon na gingon. Unya si Jehovah, mingon kang Moises, aniya karon magapaulan ako og tinapay gikan sa langit, alang kaninyo og ang katawhan manggula og magakuha og igo nga bahin sa tagsa kaadlaw. Bantay ha? Unom kaadlaw, magulan og mana. Og ang Israel hanon manggula. Unsay rason nga nung manggula sila, igsoon kay mamunit silag mana. Okay? Bantay, kay mukunik na sa 29, nga nung dili sila ipagawa sa balay, tungod kay walay mana panahon sa adlaw pagpaulay. Okay? Niya. Mamunang 4. Dagan tas 8. Og miingon si Moses, si Jehovah, magahatag kaninyo sa kagabion og unod. Alan sa pagkaon og sa kabuntagon, tinapay sa pagkabusog. Kay siya nakadungog sa inyong mga bagulbol. Nga gibagulbol ninyo bato kaniya og unsa bakini. Okay, niya, imo nakita, gapaulan, no? Ngunya, igsoon, magpaulan ang Ginoo panahon sa unom kaadlaw. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, katulong, atos ikaunom. Pag ikapito, wala na'y muulan. So ang rason din igsoon, ka akong gibasa ang 4, nga banggawa sila, aron mamunit. So kung imo tanawon sa 29, nag-ingon sa dayon siya din sa tunga-tunga nga bahin, okay, nag-ingon din magpuyo ang tagsa-tagsa sa iyang puloyanan walay bisan kinsa nga manggula gikan sa iyang dapit. Ngano magula man sila nga wa man sila ipuniton. Kay unom ramang kaadlaw ang pag-ulan sa mana.
Ikapito, wala na may manamulan. So wala sila'y katungod nga, mugawas ni dito aron mamunit. Ikaduha pa igsuon, nganong wa tay makita ni gawas, ala lang, magtukod nga silang simbahan dito nga gabiyahi man sila. Okay? Dili, balay sa ilang gitukod gani dito, murag po'y anan, mura lang siya kong tent. Okay? Aron lang adunay kapasilungan, dili sila kahimu og structure nga ligon, nga samas building. Kaya nga naman, from time to time, magbaklay sila. No? So, niya nang ano'y pagpulay, mamahulay sila. Walay magawas, kaya wala man sila'y mapunit. Pero human sa ilang pagkaulibon, nga tua na sila sa yuta, sa gisaad, sa Ginoo, nga tua sila dito, pwede na makagawas. Unya ikaduha pa, wala naman sa mana niya ng panahon na kikatong mana, sulod rato sa 40 ka tuig. Mao nagingon din sa versikulo 35, og na nagpangaon ang anak sa Israel sa mana, sulod sa kapatan ka tuig, 40 years na. Sa diyan nakasulod na sila dito sa Israel, Exod, imo kita nga wala na imuulan nga mana. Okay? So, meaning to say, dili na to relevant amingon nga unong kaadlaw manggawas mo aron mamunit. Nya ikapito nga adlaw Sabado, dili mo manggawas nga naman usa may imong igawas nga mamunit lugar ka dito. Unya wala masay gitawag na to digto igsuon nga simbahan yan ang panahon na. Pero dili tas kantes nga naay simbahan. Sa panahon sa buhi pas gining Hesus. Okay? Unya imo makita din eh, nga ang uban mingon nga ang lay papulig gilansang nana. Uban sa kamatayon ni Kristo, aritas wala pa mamatay si Kristo. Makagawas ba sa balay? Okay? Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Mao nang gingon sa balaang kasulatan, mismo si Ginoong Hesus. Okay? Ingon din eh. Og siya miabot sa Nazaret, the ended to siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinuguga, saad lang ipapahulay. Aron sa pagbasa. Now, misulod sa sinuguga, ay taig na nga, mukalit lang siyang tunga dito, nga dili mugawas balay. Mugawas gyud sa balay, unya matagal na ipagpulay, mugawas gyud sa balay, kay muadto siya dito sa sinuguga aron magsimba. Sa ato pa, ang konteksto sa gisgutan sa Exodus Kapitulo 16, versikulo 29, may konteksto mahitungod sa mana. May konteksto nga walay mga balay o walay simbahan dito. Unsang may imong igawas dito? Nga diin wala may simbahan. Unya, ikaduha pa, unsa may imong igawas nga wala naman sila ipuniton nga mana. So inga na kasimple igsoon, kinahanglan magtuon tas balang kasulatan dili nato nga mura ba og pick-upon lang nato atong gusto og ihimo natong martilyo sa mga Adventista, bisan pa man walay konsiderasyon sa tinuod nga background nini. Mao na nga importante ang gitawag natong hermeneutics, no? Now, imo nakita na sa mga apostles, naggawas magyapon sila. Actually, ang pagsimba bisag asa, bisag dito pakas daplin sa suba. No? Gawas sa balay o dili sulod sa simbahan. Atong tanaw ni Igsoon sa Buhat Kapitulo 13 sa iyang bersikulo 14 ug mao nigingon sa balaan nga kasulatan 13:14 aron makita nato kung sige sulod sa balaan kasulatan. Okay? Sugod ta sa gitawag nato og 14. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, sila milingkod sa sinuga og naglingkod. Okay? So imo makita igsuon nga daghang mga konteksto nini nga gisgutan igsuon nga naa sila niya nang mga lugar ra mismo sa bersikulo 13 og unya si Pablo og ang iyang mga kauban migikan sa Paphos sakay sa sakayan midunggo sila sa Perge sa kayutaan sa Pamphylia og dito si Juan miduol kanila og mipauli sa gitawag nato gikan sa Jerusalem. No imo makita igsuon nga daghang mga konteksto dini nga makita nato nga nanggawas sila sa balay. Adto sila sa simbahan o asa man sila magtiguman. So, dili issue sa balaan kasulatan nga mugawas sa balay nga panahon sa alay pagpaulay. Nahimo lang tong issue sa panahon sa pagbiyahe nila gikan sa Ehipto ngadto sa libot-libot sila sa gitawag nato wilderness sulod sa 40 ka mga tuig nga diin dili relevant ang paggawas sa balay tungod kay walay mahulog nga mana ni anang adlong igpapahulay. Okay? Now, arita sa gitawag nato og luto. Ato na lang sa isgutan nga alang sa mga Seventh-day Adventists kay namay nag-text diri nga Seventh-day Adventists nga I don't know kung asa siya nabilong. Base tingali dito sa mga offshoot mahitungod sa luto. Tagaan ta lang ka og gitawag nato og kang gisgutan magud sa Exodus Kapitulo 16, 23. Ato man nag-explain sa mga niyagi nga mga episode og dili kong magdugay diha. Diretso ko sa sinulatan ni Ellen White, sanglit ang nangutana, usaman ka Adventist. Nagingon siya din higsoon, makaluto baka, yan ang panahon sa alay pagpulay. Ganon dili good higsoon? Ang panahon sa alay pagpulay, ay lang pagluto, nga murag nagpiesta ka.
Atong tanaw ng usa ka sitwasyon kaniadto sa Signs of the Times, May 25, 1882, paragraph 4, Sister Ellen White nag-ingon. The Lord gave the children of Israel explicit instructions prohibiting unnecessary labor upon the Sabbath. Dili ingon nga gi-prohibit gyud tanan ha ang unnecessary labor. Okay? Okay, prohibiting unnecessary labor upon the Sabbath. On the campground, when the morning are cool, hot water or hot gruel should be provided. Kabalo ka igsoon sa hot gruel. Kung sa Bisaya na igsoon, linyugaw. Kung sa muraog ka nang itawag nato o social nga pag-istorya, disinting nga pag-istorya, nagluto og oatmeal. Okay? Pero wala pa muna yung oatmeal kani atong kasama sa atong oatmeal karon. Lahi mang oatmeal sa panahon nilang Ellen White. So, ato makita nga naglugaw sila. Unya, unsa may gamiton sa panahon kung maglugaw ka? Wala pa yung stove, wala pa yung rice cooker, wala pa ng mga gas, kundili kahoy kaniadto. Magluto sila, panahon sa adlaw ipagpahulay. Usay magod ang uban, makabasa sa sinulatan sa Bible, nga wala gikonsiderar ang uban mga punto din eh, magka-problema gyud mo. Kaya ganun man, mahulog na gitawag na ito mga legalista. No? So, dagan salamat, igsoon ni anang imo nga gi-text nako. Nato ni Adini usab igsoon ng ato nga mga bag-ong nga gapanload gikan sa lain-lain nga lugar na Adini si Lia Makabuhay Abali mayong hapon, pastor. Naminaw na pod mi akong mga customer ang akong trabaho diri, pastor. Nag message lang ko diri sa Malaysia, sa balay lang nako. God bless. Nasa Javan G. Pasagi, mayong hapon, pastor, og Hope Channel. Thanks for the ministry. God bless us all. Watching from Tennessee. Rizalyn, hello, pastor. Chris, God bless you always. Mapasalamaton kaayo ko, pastor, sa Ginoo, pastor. Tungod ani nga ministry mi. God bless you richly. Lidin Arellano Kaduyak, okay. Nasa dinisi nga gitawag nato og Helen Flores Tolentino. Okay? Hello, watching from Dubai. Antonio Medina Filias. Okay? Rizalyn. Hello, pastor. God bless you always. Mapasalamaton kami. Okay? So, daghang salamat, igsoon, sa inyong pagtampo nining ato nga episode. Okay? Ato na sang intertanon ang uban nga question diri. Ang isa ka question dinigikan sa 0916-879-1254. Noel Mipanya from Mahaplag, Leyte. Good morning, pastor. Sige ko sunod tanaw sa Hope Channel. Kung wala na ko'y trabaho o dinhi ako jud makita o nasabtan, labi na pagkailan ako ni Ellen White. O gusto ko mahibawan sa SDA, pastor, palihog mangayo ko nimo og listas na pulo kasugo. Kay wala ko kasabot sa uban, pastor, kung pwede i-text usab nako, pastor. Salamat daan sa Dios, gidungog ako pag-ampo nga makaplagan ang tinuod niya nga balay alampuanan. Okay? Actually, daghantag mga text nga nadawat nato ang uban gani igsoon tungod sa kalayo gusto unta magpabisita, pero gawas diri sa Mindanao, uban na dinhi sa Visayas. Okay? Nasa Luzon, nasad sa nakalilaing nga lugar sa Mindanao. Ato na lang gina-turn over kung diin nga district pastor nga mahimutang niya na sila na yung gitawag na ito. Mahibalo. Aray, okay, din ita. Atong kwan, ang iyang ipangutana di primero, mahitungod sa gitawag na ito ang nailanggin niya si Ellen White. No? Ikson, salamat sa imong pagsunod. Salamat sa imong pagtuon, no? Kining mga benepisyo diha ra magyapon mahatag sa imo, kay ang imong gipangita ang kaluwasan man. Now, mahitungod sa napulo ka sugo nga imong gingon, ang tanang igsoon na ana dinhi sa Biblia. Okay? Ang imong gingon nga napulo ka sugo naasad sa New Testament, naasad sa gitawag natong Old Testament. Pero kung gusto kay og mura og in order nga pagasultis na pulo ka sugo kay dito sa New Testament, dili man siya in order. Okay? Patak-patak na sa lalaing mga versikulo. Of course, ang New Testament, wala man siya maghimo iyang kugalingong sugo. Gikot, ragihapon niya sa Old Testament. Busa, mudagan na lang tadiritso sa Old Testament. Din sa Exodus Kapitulo 20. Okay? Atong tinahan kung kuan. Unya, ako lang isulti ang mga highlight din sa Adi Exodus, no?
Kabalo naman ta nga, dili magpatay, dili mangawat, dili magsaksig bakak, dili maibog sa balay sa imong silingan, unya imo makita dinhi nga higugmaon nimo ang imong ginikanan, dinhi sa gitawag nato og kining unom kasugo walay problema. Kay halos tanan mga ma-Protestant man Catholic na ilaana. Okay? Ang problema dinhi sa paghigugma sa Dios. Dili ka magbaton og larawan. Okay? Dili ka magkulit ni ini bisag sama sa dagway nga nasa langit, di sa yuta ilalom sa yuta. Meaning to say, kinsa may naas langit karon ang manununda. So dili ka magkulit og larawan nga imong ibutang diha sa imong simbahan. Okay? O asa ni ibutang sa imo bakang balay o sa daplin sa mga dalan, wala tagisugo ni ana. Okay? O niya, sa pamay naas sa langit, when in fact, wala magani time mabasa sa Biblia, igsuon nga si gitawag na itong Maria, inahan ni Kristo sa pagkatao tuwas langit ron. Okay. Pero nahibalo maginta nga, kato siya makalangit tungod kay grasya sa Ginoo alang man sa tanan tao. Pero wa tayo mabasa nga naa siya sa langit ron. So therefore, wa man ga isa sa langit, unsa ang pamanin mo buhat din sa kinulit sa larawan. Hinon, nga pamasa si Yuta, kung magbuhat kay igsuon, gidili man sa balang kasulatan. Okay? Now, dini sa ikaan, kaning puntos nga dili mo ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. Kanang word bitaw nga, do not take the name of God in vain. Kanang word nga, take igsuon, dili yung kayo siya haom nga translation kung imong ibalik sa Hebrew nga pinulungan nga tisa. Nga ang word igsuon nga gitawag take, ang duol-duol nga translation is carry. Meaning to say, do not carry the name of God in vain. Okay? So, kumingog ka o do not carry the name of God in vain. Ngan eh, taganta mong example. Okay, natay 5 minutos maahiya mo end ang atong first portion. Kanang word carry igsuon, do not carry the name of God in vain. For example, usa ka tawo magdala-dala og bomba sa iyang lawas. Unya, muadto dito sa publiko. Nya, mukalit lang singgit nga Allahu Akbar, unya iyang ipabuto ang iyang bomba sa iyang lawas, unya daghang civilian ang namatay. Although nahibalo man ta nga dili na maong prinsipyo sa Islam, daghan mga Muslim igsuon nga dili musugot anak nga pamaagi, sayop kuno nga pagkasabot sa gitawag Quran kana nga mga pamaagi. So imagine ni mo igsuon nga pag imong sa Biblia nga do not carry the name of God in vain, meaning dili nimo dalon ang ngalan sa Dios sa pasipala nga musinggit ka ipabuto nimo imong lawas unya daghang mga damay. Ikado nga example, kung ikaw usa ka religious leader, no, unya mangaway ka sa gobyerno, unya singgit na yung ka nga ayaw ilubong si Marcos sa Mindanao, niya magmisa-misa day mo diha, you are carrying the name of God in vain. Na karon nalumang mas Marcos, unsa may ibot pasabot, nadungog ang imong pagkampo, wala, no? Napaydagan, say for example, kining gitawag nato og gubot karon sa gitawag nato sa Supreme Court na natangtang ang Chief Justice. Nagmisa na sa day dito. Ya pagmisa dito, giampo na sad nga dili matangtang. Unsa may ibot pasabot, natangtang man gyud. So daghan mga pagampo, daghan mga misa nga nahitabo, no, wala gyud suman, wala gidungod sa Ginoo ang atong pagampo. Tungod kay ang Ginoo igsoon dili malipay ana nga dal-on nato ang iyang ngalan. Awayon ang gobyerno, dal-on ang iyang ngalan, gamiton ang iyang ngalan. Remember sa balaang kasulatan ang Ginoo mo tangtang og hari, mo pahamutang og kali, hari mo nagiingon sa libro ni Daniel. Unya ang Roma 3:6, so nagingon pa ni Roma 3:6 so nga tagaan nimo og respeto ang mga kagamhanan kay walay kagamhanan nga dili Dios ang nagtukod. Ang pagasulti ni Pablo ana sa panahon pagyud sa Roma og ang Roma mas korap pagyud kaysa Pilipinas. Pero nangaway ba si Pablo? Nag-adto ba siya dito sa mga tao aron nag-strike-strike sa dito? Wala. Mismo si Jesus Christ, sa dini pa siya sa Utah, igsoon. Igala siya mingon nga, kinsa may naadi ni sa Cohen, si Caesar. Okay, ihatag kang Caesar, iya ni Caesar. Ihatag ang iya sa Dios. Wala type, dili na to dalon ang ngalan sa Dios, igsoon. Dalon na to dito sa plaza,
niya magsinggit-singgit din tadi ha, niya ampo dayon. Niya daghan na kay mga ampo nga nangako niya wala. Wala, unsay but masabot? Wal dili day do lang atong simbahan sa Ginoo. Kay pila naman ka mga rally-rally, pila na ka mga ampo-ampo, mga simba-simba nga nagakahitabo igsuon, pero wala na itabo. Di ba? So imo makita igsuon mo na nga di na to gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Okay? Nasa ibang igsuon nga paggamit sa rung kanang sayop nga paagis paggamit sa Dios nga mamalikas, okay? O sasad na siya igsuon. So katumab, broad ni siya nga pamagi. O kining nga adlaw ipagpahulay, kabalo na magyunta, mga prinsipyo. At manigisgutan ng prinsipyo sa adlaw ipagpahulay, iskan lang ninyo ang YouTube, guys, kung mangutana mo. Okay? Nine number ni igsuon, 0926-554-7161. 0929-344-1777. Bueno, dama inyong mga pangutana live kay ato na siyang dawaton usab. Okay? Nakabsan man kita sa atong first portion, mabalik kita karon tutod. Wala unta ko makaabot din sa presohan. Samok, Pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya, tungod kay na kuang ko sa dautang binuhatan, unang-una ang droga. Mugamit yun ko adto sa una. Unya, ang akong mga anak, ana, halos kami ng tanan, Pastor, ng gamit, ana. Pagbatiin ako, Pastor, kahadlok. Unya, pagbasol. Kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presohan. Lisod, Pastor, ang mga pinereso. Kay dili ni mo mabuhat ang tanan ni mong gustong buhaton. Unya, pag-ampun ako sa Ginoo, inko Ginoo, asa mang yud ko? Tudluay ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko. Nag-desisyon na dayon ko. Kay grabe kaayo ang akong kalipay na dinhi ko sa Adventista kaysa dito. Kay kung dito man God, ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, na dili lang ko tigpaminaw, kinanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo, ug tapukon ako ang akong mga anak na lima kabuo, aron sila usab, sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan, na ako'y paglaom. Bueno, mibalik kita. Mabasa ta din ni Igzon, ya din ni si Edmar Ramonal, amin Pastor. Lindy Arellano Kadoya, kahaha, pagbasa og Biblia brad di si Kugnas, aron di ka mailad. Okay, iyang gikuan diri. Ning Mira Ries Sabta na brad Kugtas, naad ba sa Bible, naan na sa langit si Mary. So, namo ko'y gasulod din sa Facebook, Igzon, na nagsigig banat ba? Una nga ilas ang gikuan din, pero gi-challenge lang. Unya, naging din ni Igzon nga, okay, bueno, ato sa bugtuon kay natay caller. Go ahead, caller. Okay, nawala na putol. Okay, na din ni si Ning Mira Reyes, okay? Sabta na Brad Kugtas, naaba sa Bible na sa langit si Mary. Yes, tinod, wow, kita yung babasa igsoon nga si Mary na sa langit. Napa na siya ni Siyuta, napas lubong, no? Di si Kugtas, okay na, ikan, kamu kaignosod ninyo inahan ni Jesus di malangit. Walay nagingon nga dili malangit si Mary igsoon, no? Walay nag-ingon, ana. Nag-ingon nga si Mary, wala pa sa langit. Parago ni David, kumingon lugar ko nga si David, wala pa sa langit, may buot masabtong nga di malangit si David. Okay? Namagin si David din sa yuta pa, atong tanahon. Dinita sa Acts chapter 2, okay? Acts chapter 2, okay? Verse 29. Mga igsuon, masaligon ako, makasulti ka ninyo mahitungod kang David nga patriarka, nga siya namatay o gilubong, og ang iyang lubong magapabilin pa man gani kanato hangtod ni ining adlaw karon. Nagpabilin pa ang lubong ni David.
Samang pagi, mao gyapon ang Mary. Nagpabiling gyapon ang lubong ni Mary. Wala pong mag-ingon nga si Mary dili malangit. Ang akong ingon, si Mary wala pa sa langit. Ni apa sa yuta. Bueno, atong dawato ng atong caller. Go ahead, caller. Hello, hello, Pastor. Mayang okay. Hapon. Mayang hapon, usab. Ano ko yung pangutana, Pastor? Ang atong pangutana, ang atong basihanan sa atong pagpanubag, mao ang Biblia, di ba? Tama. Ang ako pangutana, Pastor, na ko yung Biblia karun diri, o sa Catholic Bible, ang ginoon diri, ang bagong mayong balita, Biblia. Ang ako pangutana, Pastor, mao ni, nga nung wala man yung ko'y nadungog ng mga gigamit na reference sa kinig na dugang ng mga libro din sa Tulog Kabataon, si Bilogang Dragon. Ang Deuterocanon. Oo, kana Pastor. Ngayon, dagang wala, dagang mga Protestant ka, wala din nagamit ani nga, Biblia, nga libro sa Biblia. Actually, Exxon Money, ginagamit na sa Protestant, mismo ang Seventh-day Adventist, gagamit niya na. Kaya diha gani sa Makabis Kapitulo 1, Kapitulo City, Versikulo 1, ngatos 21, natay mabasa diya nga mga panimalay, gipugos sa pagpakaon sa baboy. Meaning, pag ingop, gipugos, di gina sila nga og baboy. Kay kabalo biya tang sa Biblia, dili ipakaon ang baboy. Gipugos, good. Okay? Naana na record sa Makabis. Ang pangutan na mo ni, usa ba siya ka gitawag nato og linamdagan sa balaang espiritu? Or inspired book ba siya? Ingani, dili inspired book ang Deuterocanon. Pero ang Deuterocanon gigamit sa Seventh-day Adventist, gigamit usab sa mga Protestant as a history book, but not an inspired book. For example, world history, Philippine history, dili na siya inspired nga libro, pero history book na siya. Now, magamit ba sa this day? Magamit as a history book, but not an inspired book. So muna nahitabo sa Deuterocanon, na ang punto mo ni, mukhatag lang kong mga pila kapunto. Nga nung ang SDA o ang Protestant, wala magdawat as inspired book na siya. Tagdi ninyo, kung naamoy Deuterocanon sa inyong panimalay, basa ninyo sa Tubit Kapitulo 3, versikulo 1 nga to sa 6. Adunay usadiha kasinaryo nga ang isda, kwaon, abrihan ang gininhawaan sa isda, kwaon ang gininhawaan sa isda, og isugba, og ang aso sa maong nga sinugba sa gininhawaan sa isda, makaabog sa gitawag nato og correct me if I'm wrong, mga daotang espiritu. Muna siya, kung imo na siyang basahon, napangutan na mo ni, buto ka tana, nga, abrihan ni mo ginawaan sa isda, kwaon ni mo, isugban ni mo, ang aso makaabog sa mga dautan, mga dili maayo. So, imo makita, usak ka dako kayo nga imposible igsoon. Muna nga, makaingon lugar ka nga inspired book na siya. Kinsa may makahawa sa yawa? Ang makahawa sa yawa, ang ngalan ni Jesus Christ. Mabitaw ang uban mo gamit sa ngalan ni Jesus Christ. Kaya pagkabasa nila sa balaang kasulatan, nga ang ngalan Jesus Christ makaabog, bisag dili sila tinuod nga pagtulon ano wa magsunod sa kabubuton sa Ginoo, nagabot-abog sad sila. O gato nang na-record dinhi sa Mateo Kapitulo City, versikulo 23. Nga amo ni gingon sa City 23 nga atong mabasa. Okay, arita sa City 23. Okay? Niya, basa na ko. Sugutas 22, daghan unya ang magaingon kanakon yatong adlaw Ginoo, Ginoo dili ba na naghimo kabig mga propesiya tungod sa imong ngalan ug na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan. Gigamit ang ngalan ni Jesus Christ. Pero ang uban sayop lang kay gignam sila ni Jesus Christ nga unya magaingon ako kanila wala ako kamo igkaila pahawa kamo mamumuhat sa adlawtan. Nganong mamumuhat sila sa adlawtan, gigunitan nila, gigamit nila ang ngalan ni Jesus Christ, wala sila magsunod sa kabubuton. Nasa 21, dili ang tanan magaingon ka na ko Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit apan kanto lamang tuman sa kabubuton sa mga naa sa langit. Mabita ako mingon ko ganina, nga na'y magrally-rally diha sa dalan, gigamit ang ngalan ni Jesus Christ, pero ang pungutan na nagsunod ba sa kabubuton ni Jesus Christ? Unsa may kabubuton ni Jesus Christ? Si Jesus Christ nagbatasan, pagsulod sa sinuguga, matag sabado, matag adlaw ipagpahulay. Unsa may gingon sa dagko nga simbahan? Ay, wala na, gipulihan na mo nag-Domingo.
sa among kagalingong kagahom, sa among kagalingong nga pagbulutan, amo na nang ipulihan ang Sabado ngadto sa Domingo. Malipay ka tanyana. Mo bitaw nga kanang Jutro Canon, imposible kay nga mahimong inspired book. Mahimo bang inspired book nga ang ginanawaan sa isda imong isugba unya makaabog nas mga daotan? Inga na daghang pang senaryo da igsuon. Kana lang akong ihatag sa jay mo. Balik kani mo igsuon ko adunay kay follow up. Okay, Pastor. Dili ba ka ng inspired book ninyo ang kuhan, Jutri Canon? Sa ito pa, tumutumo rin tayo ng mga kuhan na eh, mga sinulat ane. Yeah, ikatungan ko na kung pangutahan na, Pastor, kining si Bill o ang dragon, nabay dragon sa unang parang, tinuod ba ng dragon? Yeah, kining si kuhan, kining si Daniel, mo ba ni ang Daniel na katong propeta na Daniel? Okay. E nga ni Ikson, dili na siya sinulatan sa kamot ni Daniel. Kanang Daniel diha. Okay? O kanang uban diha Ikson, mali akong giingon nga, gidamit na siya as a history book, pero dili inspired book. History book lang. Payong nga, gamitin mo na ito? Gamitin na ito as a history. Kaya nga naman, bisang world history, dili mo na perfect. Bisan pag Philippine history, dili mo na perfect. Ang uban ganyan sa encyclopedia, atong ginagamit, pero dili na perfect. Example niya na, ang ubang encyclopedia nagtudlo nga nagbuhat sa tao ang tao gikan sa unggoy. Asa man ang na-record? Nasa encyclopedia. Ang ubang ipugos nila ibutang sa world history. Nga diin Monica sa science sa tao, ang tao gikan sa isda, ang uban naman nahimong unggoy, paghimong nahimong nahimong tao. Daghang kay gisuro yan. Ang pangutan na mauni, ato na nang ilabay ang encyclopedia kay nagtudlo nga ang tao gikan sa unggoy. Ay, dili, sad. Kay encyclopedia, naman kay makuha diha ng mga maayo, iwarasan ng pili-pilion diha. Okay? Para good sa isda, kanang pagkaon sa cafeteria, good. Kung na kay balatian sa high blood, pili-pili alam sa imo pagkaon diha. So, wala nga nga punto igsoon nga kanang Jutri Canon, usan na siya ka history book, pero dili inspired book. Okay? So, wala na ako ikasulti sa imo igsoon. History books, pero dili inspired books. Okay, go ahead. Okay, murag nawala na itong igsoon, no? Okay, nasa din ni igsoon si Ilvi K.L. Peritos. Okay, na drama na pastor sa araw na wala. Pangantukan, bukid nun, si Pastor Kilog, among district leader, kanang gipakaon o baboy. Di na ko masabtan sa imong buot pasabot. Niya din si gitawag nato og si Len kadungog ka Brad di si Kugtas sa tubag ni Pastor Chris padayon sa pagtanaw og pagpaminaw aron malamdagan ka. El Robre di si Kugtas paminaw good maayo sir kay alingasa kaayo ka wa man ka gapaminaw sige karag bira sa comment na imo padayon lang og subaybay sir nga abri ang imong kasing-kasing kasi gihuna-huna kay i-appeal ka namo sa among mga pag-ampo. Okay? Okay, bino na tayo caller. Atong dawato na atong caller. Go ahead, caller. Sorry, mayingapon. Mayingapon usab. Ang pangunta na pastor na sa 1 John chapter 5, verse 16. Okay. 5:16 sa 1 John, okay? Atong tanahon. Unang Juan 5:16 nag-ingon. Okay? Kung may makakita nga ang iyang igsuon magahimog sala nga dili makamatay, kinahalan mga muyo siya alang kaniya og ang Dios magahatag kaniya sa kinabuhi nga alang kaniya kinsang sala dili makamatay. Anaay sala nga makamatay, wala ako magingon nga magampo siya mahitungod ni ini. Unsa imong pangutana ni Igson? Ang pangutana, Pastor, ito may ibot pa sa bukan ni sala nga dili ikamatay. Okay. Okay, unsa ibot pa sa bukan ang sala nga dili ikamatay? Okay. Ang sala nga dili ikamatay, katong sala nga imong isugid ngadto kan Jesus Christ. Unang Juan man eh, di ba? 5:16. Atong tanawang gihapon ang Unang Juan. Okay, moro magihapoy atong suruyan sa tubag dire. Ingon dire, nyo ibi. Kung isugid ta ang atong mga sala,
siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. So ang sala nga dili ikamatay kadtong sala nga imong isugid ngadto kang Jesus Christ. Ang sala nga makamatay nga mudala nimo ngadto sa hukmanan katong sala nga wala nimo pangayui ug pasaylo kanang wala nimo gisurrender. So duha no, sala nga dili ikamatay katong gipangayui ug pasaylo ug katong sala nga ikamatay tong wala pangayui ug pasaylo tungod sa garbo. Okay? So the next one, follow up. Go ahead. Abi mo na ako kung kailang sala nga dili makamatay ba, dili na sala nga dili sa interno. Okay, dili man ni siya. Actually, ang Roman Catholic na sila pagtulunan nga gitawag nato. Sa gamay pa ko ha, pwede i-correct na sa Roman Catholic ay mga ato man na siyang nadunggan sukad pa kani adto. Ang gitawag nila og immortal sin og venial sin. Okay, ang immortal mao nugit nung hindi dili masala o ang venial mao kuno tay mapasaylo dili ingon nga gitawag nato og naapay paglaom. Actually, ang word nga immortal sin wala na sa Biblia. Ang word nga venial sin wala na sa Biblia. Ang word nga immortal sin igsuon unsa may but pasabot na isala nga dili mapasaylo. Ang Biblia nagyon ang tala nga ang tanang sala bisan unsa kapula pasayloon kana sa Ginoo. Okay? Ato lang isugid. Kinsa may makalabaw sa sala ni David, pero tindaghana og asawa, pero tindaghana og kabit. Unya giyapang gipapatay siyang gitawag na tog asawa ni Bathsheba, gipasulong sa gubat nga wala nay paglaom aron maangkon niya si Bathsheba. Grabe gyud no, pero bisag unsa kapula sa sala sa tao, kini pagapapution sa Dios. Mo nagingon sa Salmo 51, basta kita mubalik nga na kaniya. So walay word nga immortal sin, walay nga binyal. Ang sala-sala, magamay man ang sala, madako man ang sala, ang baylo anak kamatayon ni Jesus Christ. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, no? Atong tan-aw ni igsuon ang gitawag na to Roma kapitulo 6 bersikulo 23 mahitungod ni ana nga mga puntoha. Okay, basahon nato 6:23 nagingon, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus na atong Ginoo. So ang bayad nga sala mao ang kamatayon. Now ikaw di naman ka mamatay, kay imo magisugid ngadto kang Jesus Christ, di ka mamatay anang ikaduha nga kamatayon. Kanang pirmenong kamatayon mo experience ang tanan ana sa balatian, diskrasya, uguban pa. Pero kanang ikaduha nga kamatayon, walay diskrasya diha, walay balatian diha, kalayo ang imong ma-experyensya. So, sa ikaduha nga kamatayon, di na ka ma-experyensya ni ana, kay si Kristo na'y nag-experyensya ni ana. Imbis ikaw mamatay, ikaw ang nasunugon sa kalayo, si Kristo ang namatay tungod og alang kanimo. Aron maula ang iyang dugo, mahimong kapasayloan sa sala sa tibuok nga kalibutan. Mamanggani nga kaluwasan, diha lamang kang Jesus Christ, dili pinaagi sa atong mga kadagkuan. Dili pinaagi sa atong mga kaparian, dili pinaagi sa asa ng mga pamaagi, kundi dili diha lamang kang Jesus Christ. So dili angay nga lalisan nato ang Biblia, dili angay nga mangaway ta for the sake kay unsa atong namataan, wa unay atong pakamatyan. We open sa imong huna, no? I open sa imong huna. Kay gani imong sugilan basahon nimo balik sa history. Kini ato kamatuoran may atong gihatag gikas Biblia. Balik sa history ko no. Kanang dako nga simbahan nga imong gipasakupan, daghan ang gipangpatay ana. Balik sa history. O gipangayuan ana nilang pasaylo. Nangayo pasaylo ang Papas Romana, na ako'y mga clippings niya na nga nangahitabo kani adto nga perting nga daghang nangamatay ug wala na gilimod sa history. So dili dapat nga kung manalitag nag-presentas ka maturan diri nya dini sa Facebook wala gyud tag maunsa, kun dili open lang na huna. Kay nga naman sa ilang programa, ang Baptist na programa sa radio, ang Catholic na programa sa radio, makabira man sad usahay dito sa radio og television. So dili lang nato ikalain kay igo raman ta na nubag sa mga pangutana. Okay? Tawag mo o aron ma kung naamoy ika tampo tawag. Okay, niya din niya, igsoon si Kirk Artigo Murillo, kung dili inspired ang Diotikanos, ngano na aman sa Bible compilation, Pastor? Nalagi sa Catholic Bible. Okay, sa Catholic Bible na, kaya nga naman, maumanay ilang pagtulunan. Okay, Julio Tomarlas, kasalamat kaayo sa Ginoo, Pastor. Chris, katinaw kaayog paliwanag.
Estrelita Binaraw, hello, maayong hapon sa tanan, watching from Saudi Arabia. Ilbi Kael Peritos, oh, okay, ako na nang basa ganina, okay? Ami Rodriguez Ramelo, watching from Milan, Italy, okay? Francis Rin Sikada Lamaria, maayong hapon, Pastor, watching from Thailand. Aljin Gilig, God bless, Pastor, watching from Saudi Riyadh, okay? Jandy Dago, watching from Zamboanga City, Pastor, naunsa man kadiha dyan, abot man kadiha o Zamboanga, abin akong nakadiri. Phil Ryan Abarintos, mayong hapon, Pastor, salamat sa Ginoo ng nakasunod na pagkunin mo kay ganahan kong paminaw. Jubal Lasarte, hello, Pastor, maayong hapon, nakasabot na po ko yung program watching from Dumaguita. Ako ning amigo, na-meet na ako ning sa Mountain View College, okay? Okay, napay daghan din ni Igson, ni Adinhi, ni Balik si Kuan, di si Kugtas, kamu, okay, nabasa na ako na ganyan na. Jason Poluso, hello, Pastor, watching here in Talisay City, Cebu, okay? Napay uban din eh. Okay, mabasa na sa taog, gitawag na to og text question. So kung aduna mo yung mga pangutan na Igson, itawag lang din eh, aron tagaan na to og pagtagad. 0905-211-2195, Pastor, ganang hapon, ako si Julius Dubalaog, tanong ko lang po, kung ano talaga si Isus, Diyos po ba siya o tao, Pastor, salamat. Okay, ang iyong pangutan na, kung si Kristo makuno, Diyos makuno siya o tao, ang tubag, okay, ato sang dawato ng ato nga caller. Itong dawato ng atong caller, Wikas Linya, go ahead, Igson. Hello. Hello, padayon, Igson. Bangutan ako lang, kung salang, palawag picture mo yan, itong bahay sa Kalagug Lawas. Okay, Kalagug Lawas, go ahead. Okay, diba ang iuli mo ang Kalagug Lawas, Usaraman? Okay. Ang nasa 1028 sa Mapiyo, Kahadloki ang makapatay sa lawas? Ayaw kahadloki makapatay sa kuan? Kalag o lawas? Lawas man o kalag. Okay, atong basahon na. Yeah. Yeah, akong basahon. Og ayaw ninyo kahadloki sila nga makapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. So imo sa may pangutana ni Ingson. Lahi man ang lawas yung kalag. Okay. So, ingani, ang doktrina sa Roman Catholic, ang kalag dili mamatay. Mismo pa sa baga ng mga Protestant, ang kalag dili mamatay. Ang pag-prove ana, mismo ang Roman Catholic, ang uban ng mga pagtulunan, nag-doktrina, kung ang tao ma-imperno, maglangoy-langoy sa kalayo, so walay pagkatapos. Meaning, dili mamatay. Now, kini nga bersikulo, dili ni mo laban sa Roman Catholic o sa Protestant, kay kini nga bersikulo, nakikuman din nga mamatay ang kalag. Ha? Dili arang makaparkay na, o ayaw ninyo kapag kahadloki sila nga makapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Maon hinuoy kadloki ninyo ang anang makalaglag sa kalag o lawas dito sa impyerno. Malaglag di ay. Uy, ang pagtuluan, dili malaglag. Kay kinimanggong word igsuon nga malaglag, gikan ni siya Greek word nga apolome, meaning kill or destroy. Sa ato pa, ma-destroy gidi ang kalag. Kay ngon ko ba, ang pagtulunan sa Katolik o Protestante, dili ma-destroy ang kalag. Ma-destroy man gani ang kalag. Tama ang Biblia. Kung imong tanawon, Igson, ang Biblia, atong tanawon, Ezekiel 18, aron makit-an o matinaw na to ang ingon sa balaang kasulatan. Okay? Okay, 4. Aniya karon ang tanang mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak, ako man. Ang kalag na makasala kini, mamatay. So nilaban ang bersikulo sa Mateo 10:28, minglaban sa Seventh-day Adventist. Wala mo laban sa Roman Catholic o Protestante kay dini ma-destroy man ang kalagi kan si record nga pulumi. Kill or destroy. So now, niya,
unsa man ning kalag gikan sa Greek word nga soke, unsa man ning lawas gikan sa Greek word nga soma. Now, unsa may buti pasabot ani? Atong tagaag example igsuon kini mga punto, okay? Ang word manggod nga soki igsuon, kining naka-Latinis wala ang kasulatan, which means life. Gi-translate ka na sa uban nga pinulungan og life. Example, Mateo 16:25-26. Okay? Mateo 16:25-26. Okay, Mateo 16:25. Okay, sunod mo dire. Kay bisan kinsa nga buot magapatunhay sa iyang kinabuhi. Take note. Magapatunhay sa iyang kinabuhi. Unsay Greek word ani? Suki. Gi-challenge usab nako ang uban nga naminaw karon nga kamaos sa Grego. Ang Grego nga kalag gigamit sa Mateo 10:28 gikan sa Greek word nga suki. Ang Mateo 16:25-26, ang gigamit Greek word ani, soki. Pero ang translation, dili kalag. Ang translation, kinabuhi. Ha? Basahan tayo, 25. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya ni ini. O bisan kinsa nga magawagtang ni sa iyang kinabuhi, tungod ka na ko, makakaplag ni ini. So, ang translation nga dool sa word nga soki, nagadepende sa context, life. So, ang gisgutan ni is 28 mo ni, o ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas, apan dili makapatay sa life. Dili kalag kay usahay kini atong unahuna na sambugan sa mga pagtulunan kani adto nga pag-ingog kalag gani dili mamatay. Ang word nga kalag diri suki life. So ayaw kadluki mahas mahadlok ta nga makapatay sa atong lawas og life meaning atong gininhawa. So tama ang nasabtan sa Seventh-day Adventist. Balik kani mo igsoon ko na kay follow up. Okay, nawala man siya. Anyway, mubo lang nato na pagpasabot igsoon aron masabtan ninyo ang word nga life, soke, nga gitranslate sa uban og kalag. Okay? Mao bitaw igsoon nganong daghan na mislead tungod kay ang atong pagtulunan sa atong mga ginikanan wala mang good nato gi-check, no? 5 minutes na nabili nato. Wala nato gi-check pinagis bala ang kasulatan. Nagpadayon ang atong unahuna nga mao kana. For example, nagpadayon unahuna nato nga ini kamatay sa tao magsuri-suroy ang kalag sulod sa 40 días. Asa man ani mo mabasa? Ang mabasa nato nga 40 días nga naglakaw si Jesus Christ gikan sa pagkamatay ni Jesus Christ o pagkabanhaw ni Jesus Christ, nagpabilin siya og 40 días si Jesus Christ aron iyang giminsay balik ang iyang mga sumusunod. Pero wa magingon ang Biblia nga kita mamatay ang atong kalag magsuri-suroy kay ang word nga kalag nga nay something mo gawa sa lawas sa tao. Unya, ako usay gani, makita na to sa mga, kini magong word nga kalagigsoon, gitagaan o kinabuhi sa radio o television nga sayop nga konsepto. Tanaw ni mo mga radio o television, ikamatay sa tao, ang kalag magawas, illogical na. Kaya nga naman, di na makailag mga silingan, mga hadlok na mga silingan. Gitagaan kinabuhi sa radio o television, balik tas Biblia. Ang Biblia mo'y atong sundun igsoon. Kaklaro, ana ang kalag na makasala mamatay. Pero ang uban nga konsepto, ang kalag dili mamatay. Mabitaw nang balik sa Biblia igsoon. Aron ato mo sabtan ang tiunay nga gipasabot ni ini. Okay? Niya din igsoon si Jason Yanong Bilzagas. Okay, may gabi usab ni Rocky Reigns, no? Ato igsoon usab diha sa Ireland uban si ang pamilya. Si Babor Biliit, amen. El Robre, disiko okay. Iyan na nang gibalik kanina. So, nga ni Ikson, ato na sa tumalikon itong ako nabasa daan na text question kaya ba si Onyeg maalanganin ka na ito. Now, nga ni Ikson, si Jesus Christ, ang iyong pangutana kung si Kristo Diyos ba o tao? Si Jesus Christ, Ikson, dili lamang tao, dili lamang usab Diyos, kundili Diyos nga nagpakatao. Okay? Ato nang babasa sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 5, no? Atong tanahon, kung unsay gingon sa balaan nga kasulatan, Newbie 5. Nagingon diri. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So, dual nature. 100% God siya, 100% nga man siya. Kay siya
Dios nga nagpakatawo. Unya, kinesya, dakong Dios og mangluluwas usab. Muna niya itong mabasa din sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 13, nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesus Kristo nga atong dakong Dios og mangluluwas. Dakong Dios, great God and Savior Jesus Christ. Mabitang giingon niya sa Grigo nga, Tumigalo Theo, Kaisotero, Eso Kristo. Great God and Savior Jesus Christ. Great God siya, Savior pag yun. Ang word nga an, gikan sa Greek word nga kai, and that is copulative kai, nakapausak na sa usa ka butang. Okay? Dakong Diyos siya, mangluwas pag yun. Wa man mayon niya, great God and the Savior. Kung yun ka great God, unya and the Savior, duwa na siya. Okay? Para nang Prime Minister and President Ferdinand Marcos. Okay? Prime Minister siya, President pag yun, sunwa iyang office. Pero yun ka Prime Minister and the President, duha na siya. Dini kini ka great God and Savior Jesus Christ. Wala na yung great God and the Savior Jesus Christ. So araw matinaw na ito yung so ng pagsabot na ito sa balaang kasulatan. Kaya nga naman, kay bulungan ang nahimo ni Jesus Christ din sa kalibutan. Nga, wa siya sinugdanan, wa siya katapusan, kuyog siya sa amahan, sukad pa sa pagtugod sa kalibutan. So wala pa siya matugod ang kalibutan, diha na usab si Jesus Christ. Nga diin, nahimatudan pa yun sa mga manulunda. Okay, nawalis tibuok nga kalasuran. At naon ang unang Timoteo, aron makita na ito kung unsay gingon sa balaan nga kasulatan, mahitungod ni ining mga butanga nga gipasabot din sa balaan nga kasulatan. Okay, okay, time na. Kanilang 3:16. Nagingon. O dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan ang Dios na dayag diha sa unod. Kinsa man ang Dios nga dayag sa unod? Si Christ na himatud-an sa mata nga matarong diha sa espiritu, nakita sa manulunda, giwali taliwala sa kada surat, gituhuan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Bueno, wala na matay panahon. Katunag test ganina mahitungod sa Mateo 28. Mahitungod aton na tong hisgutan sunod na tong episode. Bueno, dili lamang sa Hope Channel kagian Diro City. Sa ngalan sa among station manager, Sir Jensel Calibod, ug usab sa among communication director, si Pastor Buscato, ug kang Pastor Nelson Paulo usab nga naakaroon sa remission. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong paguban. Dagan salamat sa imong gugma. Dagan salamat sa imong panalangin. Lord, nalipay kami sa makausap pa. Naghatod ka kanamo og mga ideya, kaalam, gikan sa balaang kasulatan, uban sa paglandag sa balaang espiritu. Ako usab, Ginoo, nagaampo, alang sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, labi na sa OFW, nga diin matagaan sila og panalangin sa ilang kamot aron usab masuportahan nila ang imong buhat og usab ang ilang pamilya nga naa sa Pilipinas. Ako nagaampo usab alang sa ilang panglawas, malayo sila sa disgrasya, intention sa downtown tao og panalangin usab labi na usab sa among igsuon nga naa sa Ireland si Reigns. Tuguti usab igsuon Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tibuok crew sa Hope Channel, sa tanan mga tao sa tibuok nga Pilipinas. Dagan salamat sa pagpadala sa Balaang Espiritu. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.